Lord, salamat sa kagabihion nga imong gihatag kanamo karon. Thank you kayo Lord nga bisan kami nga pamilya nagkakatigom karon wala gyud nila giimbitar Lord kun dili ikaw ra gyud Lord. Ikaw gyud magpataliwala karon sa amo ang atubangan karon Lord. Pasayloa kami sa among mga sala sa buhat sa pulong ug sa hunahuna haron ang among pangayoon diha kanimo moabot sa imong trono. Lord God, salamat mi ining pagkaon nga amo karon nga giatubang. Lord, salamat kaayo sa akong apo nga si Shailene. Siya Lord, nag-birthday karong adlaw Lord. Abo gyud siyang itaas diha kanimo. Lord, thank you sa iyang kinabuhi Lord. Himoa siya nga buutan nga bata Lord sa iyang mga ginikanan ug sa kanamo nga iyang apuhan masunod siya Lord sa imong mga pulong. Lord, salamat kaayo ni ini nga bata sa imong